nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga adlaw na usab, aniya ang atong programa nga maghatagan ninyo dugang kaalam ug impormasyon bahin sa maayong panlawas. So kinidalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sa gihapon kini si Ate Ging para sa EXL Health Trivia. Una ta mo padayon, amo lamang ipabalukan ninyo nga ang EXL Makabuhay Plus usa ka prebiotic, preventive, multi-herb ug immune booster nga gama sa 17 aktibong halamang gamot nga puro sakto ug natural nga makahatag og kaayuhan sa tuang panlawas. Mga miga-migo, ato karong hisgutan ang bahin sa kamantige, isip halamang gamot. Ang balsam sa garden, nga mas naila nga kamantige dinhi sa Pilipinas. Kapamilya gihapon sa Touch Minat, pareha sa makahiya plant. Dinhi sa tua ang kamantige ilani nga halamang gamot tungod kay makahatag og benepisyong kaayuhan sa panlawas. Ang mga dahon ini dunay sulfur ug pectin. Ang mga ugat ana ay peroxidase ug ang mga liso kakuhaan og oil ug phenol ug ang mga bulak niini adunay alkaloids, tannins, glycosides, flavonoids, saponins, terpene ug carbohydrates. Pipila sa mga parte niining tanom nga kamantige ginagamit sa pagtambal sa pipila ka sakit ug kondisyon sa lawas. Ang mga dahon ginadukdok ug aron nga ipanghampol sa pipila ka kondisyon. Ang mga bulak ug liso ginapabukalan ug ginapainom ang tubig niini. Ang kamantige makaayo ug makaalibyo sa ubo, bunog, rayuma, dysmenorrhea, impeksyon sa fungi, sa mga kuko ug warts. Kaning warts mo'y atong sayron ug hisgutan kay alams na daghan diha na problema unsaon pagtambal niini. Nganong magka-warts man pud ta? At ang ikini sa atuang pagbalik. EXL Makabuhay Plus for God's Glory. Nata karon diri sa Tagum City, Barangay San Miguel. Natay isa ka igsuon gagamit sa EXL Makabuhay nga magpamatuod nga epektibo kini o makagarantiya gid siya nga ang EXL Makabuhay grabe gyud siya ka epektibo diha sa mga sakit nga ilang gibati. Karon para mas maklaro nato unsay na experience ni Arlene Atrehenio, Arlene Atrehenio, 38, 38. Barangay San Miguel, Tagum City. Unsa to ang alibyo nga nabenepisyo nimo sa EXL Makabuhay? Pero meron ana sir, kada mata nako sa buntag, kapoy man, kulang na kong tulog. Nakadungog ko sa radyo, kada 5:30, kang Doc Bray, nag-inom ko, so karon okay lang akong pamati. Paminsargaan na pagmata, okay na dyan siya. Unsa man imong sakit ato te? Luya lang siya nga, kulang man akong tulog. O niya, murag, duka, pero paminte niya, ang isa po na ako kanang akong pagbawas. O isa po na nga ako ang mga ginabati nga tag 3 days, tag 4 ka adlaw. So pag inom na ako ana, mura na jud siya alibyo sir kay everyday naman ko gabawas. Unya ka ganin te sa ato ganing istorya, di ba? Naka-experience mo day ang imuhang anak niini sa kaayuhan ug ka-epektibo sa tuang EXL Makabuhay. Oo sir. Unsa day gibati sa imong anak? Una dato sir, bali kanang gabi una, akong anak ga sige hilak ngano maning bataan ni gipangutanan nako ningon siya nga sakit daw ihi. Gi kuan nato sa akong bana kay wala pa man may idea sir. O ingko nga kuanan sa siguro pa imno natog tubig. And then gibutangan niya og basa nga tela iyahang puson. So puno na relax ang bata, gabi na na sir. Sa buntag at abi na mag okay na tanan. One time ato na nga tumig downtown kay nami gipalit dito sir kay nihilak naman pud ang bata. So nagdali-dali mig uli kay gitawag nako sa akong bana naghilak ka ngano man kabi nga sakit ihi ni balik ang sakit. So naaman mi time naaman mi ato sa perpetual. Nagpalit kog isa ka EXL. Pila edad sa imong anak? 4 ka tuig sir, babae. Giunsa nimo ang pamaagi nga mapainom to imo ang bata? Ininit nga tubig sir, 1/4 sa glass and then tunga sa capsule. Then gimix na ako to siya, so init-init pa. 2 ka kutsara akong gipatake dayon siya. 1 ka baso nga tubig. After ato sir nakaihi ang bata daghan kay tin-aw nga ihi. Gikan sa imong pagpainom te pila ka minuto ni epekto ang EXL Makabuhay sa imong anak? Pero ingno na to sir nga 5 minutes or ingana. Wow, grabe. Opo. Kung kinsa kay Opo, ngalan sir. sa imong anak, ma'am? Cloudstar. Sa tanang naminaw karon, i-try ang EXL
Makabuhay Plus. I-try ninyo. Kami karon Makabuhay family na okay na experience na gani ni sa ko igsuon kay ako apod siyang giingnan nga. Nang i-take pod ni nang kay natoy one time nanawag siya init ang lawas. Duha ka adlaw siya absent. Kami ana igsuon suod man me. Siya ko nang kumusta man ka? Wala lagi katubag sa akong tawag siya. Kapoy kulin ka nang lain kong lawas ko. Take Makabuhay Plus. Palit ana nang duha ka buok. So palit siya sir duha yang gipalit. So to pagkagabi sir yang gitake. Pagkabuntag naka-duty jud siya gaan iyang lawas. After pila ka minuto pag inom man niya ato sir nagbawas siya. Tingdaghan na nga murag toxic niya. Sige siya pangihin ko nga okay ra na nang kay ginarelease to niyang hugaw sa imong lawas niya. Take lang ka og daghang tubig. Daghang salamat sa produkto nga EXL Makabuhay Plus. I-try jud ninyo pati sa inyong kaugalingon. Mabilib ninyo okay ni nga produkto. Pahinumdum lang ang kining programa gimugna sa EXL Makabuhay Plus nga puno sa gugma og pagpangga kanato nga mahatagan kita kaalam og mga impormasyong kaayuhan para sa atuang panlawas sinubanan sa pagtuog pagsalig sa atuang labang makagagahom. Paraing tawag ato na usab hisgutan ang bahin sa warts o kulugo. Usa kini kamatang sa kondisyon din adunay gamay o gaspang nga mga bukol sa panit. Magka-warts ang panit sa usa ka tawo tungod sa human papilloma virus o HPV. Kung maapektuhan ini nga virus mamahimong dunay warts o kulugo ang mga kamot, naong, liog, abaga, likod ug uban pang parte sa lawas. Og take note, dunaw sa ginatawag nga genital warts o kulugo sa kinatawo. Aban managlahi ang klase sa HPV nga mao hinungdan sa common nga warts ug sa genital warts. Kumpara niini nga mga kondisyon, ang common nga warts makuha nimo pinagi sa paggunit sa infected nga butang, samtang ang genital warts makuha gikan sa pagkihilawas ug paspas kining makatakod. Ang ubang klase sa warts, kining ang ubang common warts mao ni color abo nga lingin o gaspang kung gunitan. Unya sagad motubo sa mga kamot, tiil ug ubang parte sa lawas. Plantar wart mao ning motubo sa lapalapa. Motubo ra ni sa mismong panit nga murag kalyo ang kalainan ra kay duna kini gagmay nga lingin-lingin o tuldok-tuldok sa tunga. Samtang ang palibot nga panit gahi. Flat wart muumbok o musiwil pero patag ang ibabaw niini. Murarag pimples. Ang filiform wart mutubo sa palibot sa baba, ilong, lips ug liog. Murag mga skin tag o kakulor ra sa panit. Ang pharyngeal wart maong mutubo sa palibot sa kuko sa kamot ug tiil. Murag fungal infection nga. Dunay ni siwil nga bukol. Makuha ang warts pinaagi sa paggunit sa mga infected nga butang sama sa tuwalya o mga sapatos, pagdikit sa panit sa taong dunay warts, paglangoy-langoy sa mga pampublikong liguanan unya na kay mga samad sa panit. Mukalat ang warts kung kaluton o pag-ingkib-ingkib sa warts, supsupon sa mga hugaw nga kumagko sa kamot, pag-ingkib sa mga kuko nga dunay kulugo, pag-ahit sa naw ug mga batiis. Pero ayaw og kabalaka diha kay di man pud grabe nga kondisyon kung ana kay warts ug sagad dili kini cancerous. Apan mamahimo kining makaingon sa ingon kaulaw ug mawadan kag kumpiyansa sa imong sarili tungod sa di naman kini maayong pagatan-awon o mamahimo kining pahiran og ointment o di ba ka mo pailam sa laser treatment o minor surgery. Unya, ligo adlaw-adlaw. Limpyuhi ang lawas sila bina kung asa nagikan. Batasana ang paghugas sa mga kamot. Trapuhi ug maayo ang mga kanang maugag yun ang imuhang lawas inighuman og ligo. Ayaw panghiram og mga personal nga butang sama sa towel, sudlay, pangahit, mga sapatos ug uban pa. Aron nga malikayan ang magka-wart, mamahimong maalibyuhan nimo kini bisan diha ra sa panimalay. Ang dinukdok nga dahon sa kamantige mao ipahig ngadto sa gitubuan sa warts. Og mga migs, mas labi maayo kung aduna kay adlaw-adlaw nga dietary supplement. Tomorrow, EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, gilang immune booster, detoxifier, antioxidant, ug natural nga pain reliever. Para sa mga dugang kasayuran, tawag sa numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Og una kumibiya, usa ka bulawan ng pulong atong hinumduman, kinutlogikan sa ikaduhang basahon ni Moses, gitawag nga Exodus, Kapitulo 14, versikulo 13, og siya miingon, "O akong Ginoo, ipadala ako naghangyo kanimo,
Pinaagi sa kamot niya sa kangkin sa ikaw mo padala. Dili kompleto ang atuang adlaw ug ang tuang kinabuhi kun wala ang Dios sa tuang kasing-kasing. Hangtod sa sunod higayon na usab, kini si Ate Ging dinhi sa tong programang puno sa pagtulon-an og impormasyong panglawas, kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at magulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434 sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin. Tumigil